Mga pulis nga sakop sa Police Regional Office 7 adunay bag-ong hairstyle ug halos tanan nagpa-upaw. Kung unsay rason niini atong sayran, pinaagi sa report ni Nico Sereno. Gihimo kaganihang buntag ang arrival honors sa Police Regional Office 7. Gipasidunggan ang bag-ong na-promote nga si Chief Superintendent Dennis Agustin, ang Deputy Regional Director for Administration. Gipangunayan ni Regional Director Debold Sinas ang pagpasidungog sa iyang deputy. Gihangop nila nga nahimo na kining 1-star general. Mabantayan nga karong adlaw, halos tanan nga mga pulis sa PRO7 nagpa-upaw o baka semi-upaw sa uban. Mismo si Sinas ang nangunay niini ug mihagit sa mga lalaking pulis. Pasabot niya, agi kini og suporta ngadto kang Agustin pagsundog sab sa iyang buhok. In honor with our promotee. Diba? Mao man iyahang buhok. So we're very happy nga na-promote siya. So all officers and PNCO adopted the haircut. Gawa sa PRO7, mato di Sinas, misunod na sab sa iyang hagit ug direktiba ang mga provincial ug city directors. There are ways how to express gratitudes and thank you. And also, kung nahibawan ninyo, this is a test na ang team PRO7, bisag unsa ka gagmay ang order with the proper dissemination, nako-comply. Samtang kapin sa usa ka gatos ka mga pulis nga nadistino sa Mandaue City Police Office ang nagpa-upaw na sab. Kaganihang buntag, nag-formation ang kapulisan aron magpa-upaw sa kamanduan sa PRO7 Director. Nasurpresa si Agustin sa lakang sa PRO7 ug mapasalamaton kanila. Matod niya, wa pa siya'y plano nga mo-apply og lain nga posisyon ug gusto unang magpabilin dinhi sa rehiyon. Ay, mag-abang-abang lang. Ganun naman ang buhay natin. Magantay lang tayo. Tsaka magtrabaho, hindi na natin hintayin yung kung ano yung benefits makukuha mo. Kung ano yung result ng trabaho mo, yun ang magsasabi ng kung ano yung nagawa mo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.